Kay dire na human naman taog kaon-kaon sa atong pan naa may dabong unsalan Kuya awas sa dabong. Na ibulbol. Yo man na may bulbol. Ba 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 baka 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 balik baka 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 o baka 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 o baka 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 hindi mo daw lang baka mo yung babaka ka ma na baka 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 ay hindi mo daw lang baka dali ragon baka ito nasa inahan ang baka ito naman sa inahan ang baka okay wala may baka mo daw ulo uy papa man to ma naglain to na ihang lawas niya muligo naglain man ka na imong lawas asa mo na siya maadto ko doy ka maadto bang maligo ka nga naglain man ka na lawas mo ang laba kay kaya suoton sa noon nga lubalabang bunlubog na suwa nabali maglain ang lawas mong laba Oh no! Bang! Kadaghang suoton dito klaro kay nang gabaha lubog ng suba grabe jud ka lubog sa suba gyud ikaw noon ang laba makalibog yun yung tabi sang galubog ng laba lahi yun yung talent yung tao no ako gina ng kauya dili ka na kapayas kayo gina siya basin kapayas na ba ang kuwaon na kay naamay nakitaan nga kao automatic oy kuwaon dayon kay aron dili ta maunhan ato ning pasanon baka man og ato nang ibutang dire kay na ato nang abot naman ta dire aning balay o porti lang bugata kayo kay nabasa okay nabasa man ta maligo matik dayon maligo dayon ta kay aron makailis na dayon ta unya kay dire kay humana man tag kaligo pila ray kaligo nato abot dayon ta ilis na po dayon ta dire na ko na ilis ta tag t-shirt ane kay aron mauga len ta aron mo lingkod-lingkod na ta aning balay o relax na ta matik mulingkod dayon ta dire relax na ta kay magpaabot ta kano sa taog maniud to kay magigutom na ta ug dire kay wala man ta na kontento mulakaw ta oy kay wala pa man tay paniud to kay wala pa man luto ang kanon dire maglakaw-lakaw sa ta dire aning palibot ra sa sulod aning palibot aning balay o dire mo naog uy ngano mo gawas man ko dire nga naa may pan dito lami man ka ikaon be ato to kanon uguan na to kay naa man lagi pan dito ay matik dayon mo sulod dayon tagbalik sa balay kay atong sudlod kay mukaon ta aning pan ato na ding abrihan ning sopas dire nindot kay sanan okay gahe ni lami kay sanan di basta na kini kay mura gigutom na nuang kay ko dire matik na pud lingkod na puta dire plaster ta magatubang ta si aning kamera ug abrihan nato ni ato ang sopas dire nga bakya okay ni ting lami ay jud kay sanan guys unta ka lami ayon aning basta naa dire gihipusan lami gyud basta nay sopas walay guto manambok ra gyud ta diri guys kay dire og sige tagkaon ani magsigil lang tagkaon walay pas mo ni kay daghan ba kay ron nga nang sige kaon napas mo ni noon o dire paibog ta ano nyo guys pan walay sagol kape kay kini laging walay sagol kape nahurot naman ganihang buntag ki among gikape nga energy na with sagol gatas dire mangkaon lang tagpan ani nga walay kape na ana dampot ani nga walay kape sara kay dire na human naman taog kaon-kaon sa atong pan naa may dabong unsalan kuya awas sa dabong na ibulbol yo man na may bulbol